Mao nga kinahanglan nga careful ta sa atong mga lihok ug mga isulti. Ilabi na kon na yung mga tao nga dili familiar nato. Sinura, my loves. Paiwaw ko na tong bata. Agoy. Ay, ano ko kinagtarong ag-aray, Santi? Ha? Okay, may nako ba? Kini okay na ninin mo. Okay ra, uy. Pero mas okay kung kanang side table, Mm-mm. kaya nga side. Oh, sige atong ibalhin. Ay, ayaw na lang, uy. Ako na lang unya, Ay di, uy. Ato gini humanon ron. Kanil sa akin, medyo kutas, uy. Ay, saan mo, uy. Okay. Ipaningat ka, uy. Albi, pero na kayo masingot, ha? Uy, imo kong gipahiran sa singot. Ay, nga naman, di ka ganahan. Ganahan, uy. Ganahan kayo. Murag ang tibok ng lawas ang gisingot. Hubo natin mag t-shirt, ha? Imong hubuon akong t-shirt. Oo, kay basa man kaayo. Nga na, di ka ganahan. Ganahan, uy. Ganahan kayo. Okay. Ako na hubo ng t-shirt. Nagkurog ka ikaw. Ambot nga nun, kalit bang kukurog, imong gihubo akong purol. T-shirt, uy! Ah. Di man t-shirt akong gihubo, di yung purol. T-shirt, di ay, sorry. Ay, na-imagine man good na ko ba nga ang akong purol imong gihubo. Igot mong kasunti, uy. Bibi, kasi ako, bi. Aray, Sorry. Nakusod ako kasi, no? Sakit? Okay ra, madarag smile. Okay ra. Nahubo lang kayo ng t-shirt. Ay. Para na kayo mo singot. Unya, tibuok lawas man ako ang gisingot. Imong pahiran akong tibuok lawas. Ganahan ka. Ganahan, ganahan kayo. Okay. Pahiran ako ang singot sa mong tibok lawa. Sige, sugdi na. Ay. Baho, asad ni mo singot, uy. Mura magtaya. Ikaw na rin limbis mo kagalingon, uy. Why? Na-stress gyud ko da. Na-stress gyud ko. My loves, ayaw ka stress, ha? Kalma lang. Kung nagwagod, kaya kung ma-stress ka, my loves, mas mailan nun ka na. Husto ka, Crispin. Dili tuod ko angay nga magpa-stress. Kanagin, my loves, kalma lang. Kaya kung ma-stress ka, ma-dispute taon ka, my loves. Ay, pa na-stress. Thank you, mahal. My loves, nari ko'y concern. Unsa man? Kana bang magpa-disguise, madam ba? Ang kuya pag yun nga gamit siya dagway sa tao nga nailan na to. Maraga ng doppelganger ba? Pranit, iyan ang kopya ng dagway ni Tiago. Ug mas kuya pag yun, kung iyang kopyaon ang dagway, usa na to dinisbay. Diba? Salamat, Crispin. Salamat kay imo kong gisultihan, ana. Wara ba gyud ko makauna-una, ana, da? Very good ko. O sa'y buhaton kung pananglit may dabo na may lapsa? Akong sigurohon nga dili siya makapangupya og dagway, Crispin. Ako siyang unhan. Kuan, siya si Bilma atong border. Hi. Hello. Bill, si Clara akong anak. Si Siso iyang bana. O kinis Junjun ilang anak. Hello once again. Hi, Jujun. Hi. But-but man ka tayo, uy. Bisa na lang tanawag ka na ako. Kung musugot ba ko nga mudawat kang border, wag ka makabuhat? Uy, Clara. Pagbatog man pamatasan, uy. Unsa man say problema ni mo nga doon naman tayo bakanting kwarto. May lang sabna, doon natin additional income. Bitaw, Clara. May punto sa tatay. Pila masab ko na imong kaabang sa kwarto? 10,000 ang buwan. Gamay na na. 10,000? Oh, okay ra, uy! Welcome sa Mumbai, Vilma! Lubad man dayon. May pagkaliwat ni mo, tay. Masa?
Sigurado ka, Vilma? Imo ning ihatag nako? O, lagi. Imo na. Napidagan na sa amo. Oh, wow! Rich ka gitay sa inyo, ha? Okay ra ako ning sa loobon? Okay kayo, oy. Imo na good na. Di na gid ko mawani anang kabit ni Crispin. Nga murag kinsang dunya, ha? Nangilog rin yung bana. Kinsa may pasabot? Anang ato na niya, kanang kaling dakong bahay diha? Kanang pinakadakong bahay diha, dinhi sa mong lugar ba? Hmm? Ang tag-iya ana si Crispin. Akong ex. Ah, okay. Unya? Huwag may magkadayon, uy. Kay, giilog ba siya na ako ni Basilia? Unya? Pero di na to maghiskot about sa mong past kay human naman to. Past is past naman. Og, happy naman sa ko sa akong married life. Ah, okay. Unya? So, ang naasawa gini ni Crispin, mao si Basilia. O niya, kay nagkabuwag man sila si Crispin o Basilia. Kung ambot, huwag klarong hinungdan. Kalit lang nilaya si Basilia og hangtod karon, wa pa gyud mo balik. Unya? Unya karon, doon na nagipuli si Crispin niya. Panganlan og liya nga makalagot kaayo. Ay, sus kung di palang lain ilitok ay. Ako na nagilitan niya ang kakundatan ang babayhana. Bagalaw. Basta tanan nga opposite ni Basilia, naa na kita ng babayhana. Hilas kaayo kun mo asta, uy mura yung di kabit. Ipagsulong pang mga alahas ni Basilia. Baga, as in pinakabagagnaong sa tanan. Unsa na may balita itong Basilia? Wa, gyud. Wa'y balita. Hambot, uy. Asa na sa itong babayhana? Wa gyud mo'y nadunggan nga nakabalik na siya. Wa, gyud. Kung makabalita mo, sortiyo niya ako ha. Ha? Ato-ato lang niya. Bisa sa mong pamilya, ayog sortihe. Saan man? Ako mangon si Basilia. Ha? Ato ng secret. Og ayaw ka balaka. Tagaan pati kagdaghang mga alahas. Sa ato pa? Ni aka aron mang spy kang Crispin? Oo. O gusto ko mahibaw. Kung sa ginahitabo sa kumanghod, og nganong kalit siya nawa. Vilma? Clara? Kinsa lang kaduwa sa mga anak? Si Nora? Anak na nila ni Crispin ug Basilia, oy. Imo nang pag-umangkon. Gusto ko mo doon niya. Sige. Akong tawagon, ha? Ayaw na. Hindi ko gusto magalitan siya. Masa itong baton, ha? Magkiduwa ko nila. Magkiduwa ta nila. Ha? Moapil ta silang gukod-gukod? Ayaw. Sila itong padaulo nato. Mag-volleyball ta. Wa man ko kay bola sa volleyball. Ug usa pa sa di ko ka mauan na. May bola ta. Og makamao ka ra. Di ay may bola di ay ko. Ay, mag-uha pa din akong bola. Uy, ay, nalimot lagi ko kanusan nina ko napalit ay. Maayo gani kay kumuduwag volleyball? Ay, ang gawalimutan ako, uy. Tanta na. Magduwa na ta. Paibugo na ta mga bata. Hala! Kaya wag kati ay sa imong mama Chunchun. Maayuhan niya matuwa, oy. Mapilta nila. Kinsa tinay niyang kuyog? Si Tita Vilma. Tita Vilma? Dali dayon. Apilta nila. Ma! Paapila me! Oo, sige, dali mo. Tara dayon, Nora. Dali. Ma! Paapil me. O, dati na inyong gituwa. Hello, little girl. Oh, Si Nora man ni Tita. Oh? Ako din yung karibal. Nora siya. Vilma ka. mauli na lang ko. Hindi na ko moapil. Oy! Nora! Oy! Yay.
Nalain siguro nga, nangatawa ta ah. Abig sige katawan. Sundan na to siya, Clara. May rason na makadoor ko nila ni Crispin. Yes. Yes. Yeah. Woo! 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 Ano ka, tay? Wah! Kadaw pagluto? Tawa eh. Pero human sa kabuan ini lupig pa niya na ako'y nakadaog og luto. Ano man? Doon ako giapilan sa internet. Investment. Uy, tay. Ay, kumpensaan na, ha? Daghan ra barong binuang sa internet. Ay, di binuang, oy. Legit ni. Ha? Kauba na good sa mga sikat nga negosyante dinis ato. Kauba naming Jun Gomez. Real estate tycoon ba? Si Ricky Garing, nga tag-iyag minahan. Si Alex Lara, nga sikat nga exporter. Tay, ha? Tingali, pig, gigamit lang sa ilang mga pangan. Nya, binuang Ay, ginain na. di lagi taon. Oy, usay pagtuon mo na ako ignorante. Ako ning verify sa wa pa ko mo apil ani. Bahala ka. Basta kagipasidaan na tika. Okay ra gid eh. Pakit unti ka ha. Kung pila na isod sa akong bangko. May pundo kang daan, good. Kadating mong mga natigom sa mga hinatag ni Crispin nga minilyon. Ay mao gani. Mas ni dubli pa ang akong pundo ron, Clara. Secret millionaire na ko. Kakadit ha. Makita ba din ni cellphone pila na isod sa akong bangko? Ngano makita man, tay? Ay naong sabaya ni siya. High-tech na good ko, kay gitabangan ko sa akong mga bagong amigo. Tay, ha? Kulbaan ako ni mo, ha? Ha? Uy. Unsay, uy. Uy, di lagi ko ka-open. Error na lagi ni. Tanawa ka ra, tay? Pagtarong, uy. Ay, Clara. Di na ko ka-open sa akong bank account. Nga man yun, tabangi ko, Clara. Tabangi ko. Ay, kalma sa, tay, ha? Kalma sa. Kaya sa ko ginirbius ni mo. Ay, Clara, oy! Kalma lagi, tay. Kalma lang lagi. Agoy. Hala, tay. Tay! Nagirag lagi ka. Tay! Siso! Siso si tatay! Iyan ako CR! Nagirag si tatay, Siso! Pakirigal ako na na! Ambot, matris o baka ang mga niskam ni tatay? Matris na. Ni doon magang mo sin BI. Oo, Kumusta naman sa Tatay Tiago ni mo, ha? ito pa sa ospital. Isa ka pagayo iyang BP. Liman kang naabot og 2,000 over 2,000. Grabe sa ni mo, Siso. Nabuhay pa siya? Abuhi pa man. Nung iya mo sang gihatag yung bank account, eh? Itong mga tawa na? Ay, ignorante lagi. Dili ko ignorante. Tay. Ay, na sige, balik ka, anak, bi. Pumi dito, wag di mo ignorante, uy. Akala mo lang wala. Pero meron! Ay ba, sakto na good na. Di ko makadawat, Clara. Di ko makadawat kadailan ko. Di ko makadawat gawa na nga akong kwarta. Hinaguan ko to na ko. Pabaga kag Crispin. Tay, paminaw, ha? Paminaw. Bakantihi una imong huna-huna. Papahuwaya una ng imong uto. Ayaw na sige hisgot, anak. Kaya ikaw si madaot. Usamot kag yung kadugay din sa ospital kung mag-iningon anak ka. Naku, na ba tagbayranan? O na ba kay kwarta kayo maghihatag sa mga scammers? Pada ka magod sila mga pasalig ni mo. Huwag nilang pagulo-ulo. Lupig pa man mo ignorante. Yeah! Narangal na ito, my love, sa? Uy, kiss ni Tiago, eh. Crispin, di ba nagsabot naman tabahin ang Noy Tiago? Nga dili na kamo pagawas og dakong kwarta niya?
Labs, lahi man ang kasuha, my labs. Emergency man eh. Tuming taon sa hospital ni Tiago, dili siya makagawas tong kidako kay Beron nun. My labs. Paaniya si Clara, be. Makigsulti ko. Pilay bayro nun sa ospital. 1.2 million. Nganong nabot man na ng kandidara? Na ICU bagod siya? Di ba wa man? Sa presidential suite man iyang room good. Unsa? Wala may laing bakante. OMG! Sige, sige. Di na lang na nakutukion. Okay. Kami mo'y mobayad aron lang makagawa si Noy Tiago. Pero inyong bayran og anam-anam ang katunga, ha? Oh. Dako na kayo ng pabor among gihatag ninyo. Mao ni desisyon ni Crispin? Akong desisyon. Ngano ikaw may magbuot? Nga kang Crispin man ang kwarta. Kung unsay kang Crispin, ako. Kay iya kong asawa. Asawa? Nagpakasal namin ni Crispin. Annulled na sila ni Basilia. Unsa? Gusto ka makakita sa papers? Pagkaaglaw, uy! Baga! As in super baga! Way kabutangan! Wag ito mahimo kay legal naman dahil siyang asawa ni Crispin. Sugot na lang kita. Sugot kang gidakan ni mo sweldo kada buwan og 1,000, ha? Kagamay ra ng 1,000 deduction, Clara, oy. Huna-huna 600,000 atong utang. Ay, bisa na, uy! Iba na gihapon na, siso! Kung si Crispin ang tingali pabuton, di ba kita pabayron sa whole amount ba? Pagkagnaw ginimbayhan na da. Di ka ikay bagagnaw, Clara. Paita, yung utok ni Clara. Imo lang ang tatong ayusin ni Tiago, my labs. Di yung tatong magdugay sa ospital. Di yung tatong maggunaunas kadakos Beron sa ospital. Crispin, dili gid sila makaamgo ang imong style. Ang ako bang gudba ka ng... Crispin, mismo gani ang labawang makagagahom, di man mubuhat, ana. Tungod kay kinahanglan nga makat-on ang tao, unsay husto, o unsay dili. Pinaagi sa iyang experiences. Labi na nga importante sa tao nga makakita og makat-on sa iyang mga nahimong sayop. Sige, di lang ko supag ni mo. Okay, saktong sad ka. Agad na lang ko ni mo, mahal. Unsa? Mauna, tay! Utangan na ta nila. Huwag kami nagbayad. Sweldo ni Siso ang ibanan kada buwan. Kay grab ka guday anang bagong asawang Crispin. Mulang? Uy, Saan ko sa langit akong kalagot niya? Isurok kita akong dugo samtang nagatubang ni. hindi ni mahimo. Istoryahon ako si Crispin bahin ani. Laom na gud kaayo ang atong relasyon isip silingang hugot. Mura na gyud tag tunay nga kapamilya. Nya noy kay naman ko'y bagong asawa. Kanang imong bagong asawa ang problema. Ayaw pa under niya, oy. Wa pa siya moabot sa imong kinabuhi, kwartahan ka na. Wa man gani mag-iningon ana si Basilia sa una nga mao magkahatoy ni tabang nimo makakwarta ka. Siya na hinuon nga dawat na siya limpyo. Kung okay na nimo, ako'y makigsulti niya. Bahin sa unsa, Noy? Oy. Bahin sa unsay imong isulti nako? Noy Tiago? Gopahag yun mo, Dahlia, oy. Swerte, gud kayo sa Crispin nimo. Katos Basilia, nga unang asawa Crispin, ada, layo na kayo tuloy mo, eh. Mao ba, Noy? Salamat, Noy, ha? Ay, way sapayan, oy, way sapayan. Ako gani angay magpasalamat inyong Crispin kay inyo di kong gitabangan nga makagawa sa ospital. Dako, gani na akong utang kabubuton ninyo. O gamay pagid kaayo inyong gipadidak sa suldong siso kada buwan. Pwede raman unta katunga inyong iban ba? Na? Tayo sa magkaoy!
Tay! Unsa ba? Sakto na ba? Tay, nga man ka, tay? Ha? Unsa man imong sa nimo nga imo man kang gisagpa og bali-bali? Ha? Unsa gud pangutanaha si Soy? Sakto man gud na. Iya kong gisagpa iyang kagalingon. So, unsa may iyang sa? Niya nga iya man siyang gisagpa. Ilaman! Tinughong kang dako, tinughong! Tinughong! Da, Ngano man? Unsa man tay resulta sa iyong panagsulti ni Crispin? Ngano nakaingon ka man nga tinughong ka? Ha, tay? Ingon anaon na lang gyud ako kanunay si Tiago, mahal. Aron, wa na'y samok, uy. Bahala siya makonsumisyon sa iyang kaugalingon. Luya eh. Ayaw lagi sige kaluoy niya. Mura ka naman hinuog sa daan niya. Sige, di lang kumuloy niya. Mirisi niya. ngiga Nagpapintal naman sa kural. Usik-usik na mas kwarta nga di pa man ang tandaan tanaw ng ilang pintal di ay. Gusto gyud na babayhan na. Nga sila'y pinakanindutan aon din sa tong dapit, tay. Unsa may problema ninyo? Nga tinuod masad nga sila'y pinakakwartahan din eh. Sila guya tong amo, tingalig na limot mo. Crispin Roy, lamot ng bayana. Mauna. Di ko mo ilang amo ng bayhan na. Ayaw na lagi mo, ana. Malipay ganita, nga dunay nindot kayong bahay dinis ato. Kung unahon-naon, babayan na mabagay lang bahay din eh. Adto na nabagay sa mga dagkong subdivision. Di ba malhin sila dito? Naunsa ba ya kaklara, oy? Sige, Sisu, sige. Sige. Palabig yung sip-sip nila, do. Tay, di man isip-sip, tay. Pasag di na siya, tay. Klaro, ana. Ang importante nga nagkasinabot ta. Dili na to siya pilon sa itong mga plano. Oh, tay. Oh, sama. Tuwa na sila. Ha? Wanay tao sa ila. Sige. Dali. Yayungan ni natong basurahan. Atong ilabay, sud sa ilang kural. Tay, huwag kayo makakita na to, anak. Ay, kita ko nagting katog baro sa itong masilingan. Humas paniod to. Kakita kang mingaw kayo. Sige, tay. Dalion lang na to. Sige. Kaya naman ka, may labs, ha? Ang gwapo-gwapa ni mong silingan. Nagpabadlong na sad. Silang si So Clara? Ang amahan ug anak. Si Nichago Clara? Oh! Kilipayan nagpasura tumpay. Ha? Ang atong tugkaran. Nga naman ka? Oh, nito ka na sila mga utok. Ako i-punish nila, mami. Oh, ayaw na lang pag-apil-apil, Nora. Pag-emergency lang ng imong powers, ha? Ako rin bahala, anak nila. Ay, na. Maglibog din sila kasi nagbutang og basura sa ilang tugkaran. Di mo sila paglibog, tay. Kay, klaro man nga kita. Ha? Pero di sila makapamasangil na to. Kaya wala sila makakita. Wa ebidensya. Patay. Di ba doon naman na sila CCTV? Allah. Hala, ang utay, no? Kau na lang natog balik, Clara. Uy, di ko tayo, uy. Nagkatag na ko to. Baho kayo to. Ew! Bahuwa, uy. Hala. Wala di ay kinahanglan na nga ato panagkuhaon pagbalik ang mga basura, uy. Kay naa naman sa atong sala. Nga, Ngano na, ano man naghihatay? Pag-sure mo, uy. Muradig ma-check. Wa lagi may mamakak. Oh, baka pa gani, oh. Oh, wa mo makapanimaho? Imo raman rong baho. Saba diha, uy. Kang lolo marong baho.
lulo dyan. At tawa lulo. Pagtarong John ha? Tarong ba? Ambot lang, basta kay lisod at tuhuan ninyong gisulti. Bahala kag di ka mo tuo, oy. Basta kay mauni tinuod nga nahitabo. Oh, may tao tingali sa ila. May gibilin tingali sila. Hilom, oy. Uy, makahakot gidayon paingo din ni sa tungsod. Yan, nagipundok pag yun. Mauna. May ungoy noong tingali diha sa ilang Crispin. Ungo ba, oy? Kamo no, ang mas maayo ha. Ayaw na mo pagbuhat og binuang nila. Aron dili na masumbalik ninyo. Oh. Saan na yung magibuhat, Clara? Carbonara, tay. Ha? Akong tagaan si Lia. Uy. Makik-amiga na saan kaniyag balik? Amiga rin ko't kihapon mi, tay. Pero, plastic lang. Ay. Patinawan niya ko, ana, ha? Ay ihurot og hatag niya kay mo murag na lamian ko ana da. Gisagulan na akong expired nga cream, tay, uy. Maglaing kini ang tiyan, inigkaon niya, ana. Ha? Oh, mayo kayo. Mulang, tay. Bebe. Ako'y tira ini, be. Uy. Ay, tay, nga naman ka? Nam. Uy, ikaon man ka, ana, tay. Tay, nausagod ka. Tay, ayaw kaon pa. Ma! Taran! Ano si Lulong? Ay, naghinang ko na mas carbonara. Ha? Oh, wow! Carbonara! Stop. Ayaw pagkaon, ana, ha? Ayaw pagkaon, ana, kundi ka gusto nga paparihas sa mong lolo. Ha? Ay, ano di ma? Dili ni para ato, nak. Para ni sa tong silingan. Ilang nurak? Wow, kalami ana, uy. Oops! Ayaw nagkaon, anak, nak. Nga naman, mami. Naamang kay Power. I-check. Hala? Kabad ni Tita Clara. Oops. Ayaw nagipadayon ng imong plano nga mobaws, ha? Pero, mami, Anak, mobaws gihapon ta. Pero sa laing paagi. ha? Unsaon man? Ay, naluya mong ko eh. Agoy. Mo na, tay, ha? Eh, Muingon gani kog ayaw. Ayaw, yun. Paminaw, sadgot. Sinabi ay. Urabe ka nagpahimat ko ng bata. Ang. Agoy. Binata, amsad ka. Hindi kag nahangol sa carbonara. Bitaw no. Hi, Clara! Join mo na mo! Nag-usa mo na sila. Murag Na? picnic sila sa ilang natarantay. Uy. Ay, nagpagawas mo lamisa. Oh, ingon ka kay imo nagihatod nila ang carbonara. Oh, bitaw. Feeling na ko, uwa pa nila makaon. Oh, nay. Nagbit-bit si Crispin og botelya sa soft drinks. Karon pa lagi nila kanon ng carbonara, tay. Pero nga kung gisudlan, ibit-bit ni Lia. Hay, hikan ni. Baka bawo sa Jukuros. Maglumbaan na magana sila sa pansayan ba? Maadto nila, tay na. Aron ato makita ang pagdungan inyag pingit sa ilang mga dagway ni kaon nila sa akong carbonara. Hey, okay. Hindutan niyo tan-aon, oy. Nagpiknik lagi mo. Apil mo na mo. Oh, ang imong carbonara. Ug nagluto mo sa kong french fries. Match kayo ni sila. Ay, humana mamigkaon anang carbonara. Di ka nagani ko sa pansayan. Ha? Tatay sad, uy. Ay, nagpalabi maguni siya kaon. Gikan pa siya ni kaon og kinilaw nga buriring. Siyempre, madaot gid ang tiyan. Mao tingali. Mukilaw di kag buriring, noy. Klaro di ay. Amo tining Clara, oy. Kipakilaw mo kog buriring. Apil na lang gud mo na mo.
Bisag ka na lang french fries inyo, oh. Serve yourself na lang. Na may mga plato, oh. Bitaw. Wala ki si Chunchun. Ay, kanang tuwa nagduwa na sa danang ML diha. Di mo gud pa istorbo. Oy, Nora. Okay. Eat na ta? Atay, kung anong, oy, ganang french Atay. fries lang ato. Ay, di lang yun ko eh. Di lang yun ko kay how ang pang-akong tiyan. Ikaw na lang. Okay. Kalami ni french fries, oy. Busugan ako. Lamiya, gini mo may mog carbonara ka sa. Bitaw, no? Lami, gyud. As in. Luto niya tag-ingon ani, mami, ha? Lami kaayon, no? Oo, hilang. Bitaw, pero... okay ra mo. Sa unsa, noy? Sa carbonara. Okay raman. Nahurot man gani na, oh. Nga na di ay. Wa man. Oh, Unsa to? ikaw to, Clar? Tabi mo na ninyo, ha? Gusto ko tiyan! Ito na. Ano naman to si Clara, Noy? Ay, ambot, oy. Nikaon sa tingali to si... Ano mo? Tawa lagi mo. Ano mo? Nikatawa mami nilang tita Clara og ni Chaco dati. Ano man? Abi ni mo, katong carbonara nga hinatag ni Clara, makadaot tustiyan. Kaya iya man itong gisagulan og cream nga nadaot na. Maon na. Mo nga among magic ni mami. Among kiwagtang ang makadaot. Among kipalami. Og ang french fries nga akong giluto, maoy akong gihimong makadaot kung sila ang mukaon. Saan ba gadi ay? Huwag ko makasabot, ay. Ano naglaay man akong tiyan sa french fries? Nya sila, wa. Ay, Wag rin sila, wag rin sila matarong sa carbonara. da. Ngano man to, tay? Kusari ikasulti ko ini, Clara. Unsa man? Gaba. Gabaan ka. Unya, di gihapon ka mo tagang. Di jud gihapon ka muhunon sa pagplano og binuang nila ni Crispin. Di mo gud si Crispin mo akong target. Kanang ganyang ikaduhang asawa. Hunon na lang gud anak, Claire. Tanawa ra gud ko. Sukad na nagtinarong nako sa akong pagkatao. Sukad nga wan adyo ko magbuhat og di mao ni Crispin ug siyang pamilya. Makatuog na ko nga maghayang. Limpyo na ang akong konsensya. Gaan na ang akong buot. Ug di na ko urumon. Anya? Unsa may ipasabot nimo ana? Feeling na ako, sagrado na si Crispin. Murag mas santos na inikamatay niya. Yawat lang, doon natay amigong santo, di ba? Di, lakas na puntas Ginoo. Mao nga, ako pa ninyo ni tatay, no? Pagtarong na mo, karon na. Ayaw nung pagplanog binuang nila ni Crispin. Unsa imong hunas gisulti ni Siso, tay? Kuan, kini, murag may puntosan siya. Sa ato pa, muhunong na tagpanimaos nila? Nga ano man sa di ay nanimaos man tanila, oy. May gibuhat bagod silang daotan ato. Wa man ni noon. Da. Rambot ba tayo, uy? Masurok kita akong dugwa ng liya, tay. Ha? Dilagitan ko tayoon. O sige. Kung unsay imo mga plano, suporta lang ko. Anak ko tika. Suportahan yun ta ka. Ikaw, tay, pag mo sa plano diha. Di na ko na ito i-appeal si Crispin. Kana lang si Lia. Ang bata. Way labot ang bata, tay, uy. Si Lia lang yun. Okay. Doon na ko'y plano. Doon na, tay? Oh, karon lang yun ni Sod sa huna-huna. O sabay mo plano, tay? Sultihi dayon ko. Clara, nindot ka na ako plano. Ma-proud yun ka na ako ini. Unsa lagi na, tay? Isulti na
ba? Mulansar ko pagkakapitan karong sunod nga eleksyon. Ilampaso ko ng atong kapitan, Clara. Ako na niya ang bagong kapitan sa atong barangay. Plano para ng liyang akong ipasabutay, oy. Dili plano sa politika. Nangambisyon ka sa di anak. Hoy, paminaw sa doy! Apil na siliya. Unsay? Oh, nga nung maapil man sila sa imo unyang pagdagantay. Ay, tungod kay mababak at kong Crispin sa eleksyon. Siya may akong paggastoon. O siyempre, makonsumisyon gina siliya. Marag okay na tayo da? Okay kayo. Mao nga sugdi na ang pagka-plastic. Ha? Ipakita nato nila ang atong kaayo aron di sila makabalibad sa ako unyang ihangyo ni Crispin. Hala, takan laging tao. Gamitin yung powers, mahal. Saan na? Dili na kinahanglan gamitan pa og powers, uy. Karoon ang iro ang ilang gipundukan. Hala, kaluoy sa iro. Naitagang dugo, oh. Ayaw panghilabot na ka. Ako lang ayon ang iro, mami. Imagine ako, no? Kung unsay mahitabo kung mukalit lagbarog ang iro, nga mura lagway na hitabo. Malisang ang mga tao, anak. Unya, pasagtan lang nato ang iro. Oh, di para to sa mga tao, Crispin. Uy, sila mo na si Clara o si Tiago nag-apong sa iro. Dili. Agoy. O na. Dada si Crispin ay. Agoy. Nay, Ay. ano mo mo din ha? Crispin, mabuhi pa tingali ning iro. Dada sa iyong center, be. Di ba doon na mo yung center para sa mga iro og iring? Dahit anran magod ning iro agod. Oo, tabangin ko yung karga ng iro aron madani sa center. Eh, tabangin ko ninyo. Ako. Ako lang alsa sa iro. Uy, ada. Wa na ba ni magtingog ang iro, eh. Naginawa pa na ni. Mabuhi pa ka, de. Buhay pa na ni. Tanawa kong ginawa mong gina. Ay, hala, no. Tapangan na nako ang iro, uy. Bisan kamay lang pagkatapang. Okay, anak. Gamay lang, ha? Ay. Okay. Uy, hala. Tingog ang iro, Crispin. Ang pwes, dako pag-aon mo nga mabuhi yun ang iro. Ay, hala. Yes! Tuan na sa mga maayong kamot ang iro. Ug dako na kayong tsansa nga mabuhi gyud siya. Kaya tima naman siya sa mga veterinarios animal center ni Crispin. Ug today kung doon na mo'y makitaan nga irog, iring, bisang unsang hayop ug witag iya ug naginanglan og sa pagatiman, dadalan niyo dito sa among animal center, okay? Tanang animal inyong dawaton, Crispin. Oh, bisang unsang animal na. Dadon o niya to nako din akong bana kay animal kay tong dako. Way gamit, tapulan, sige lagligid. Ha! Karaan! Karon pa kong Tiago da. Doon naman day say concern sa mga hayop, no? No, paday kawasi siyang gibuhat atong usang semana, mahal. Katong siya gyud nangunay og daa sa ero nga naligsan dito center. Gawas magud ato. May gibuhat na sad siya, mahal. Unsa man? May nadakpan siyang ilaga ganina. Pero imbis nga patyon, iyang gipakaon. Ha? Oo. Kay Pong pa niya, nang inabuhi rasad kuno ang ilaga. Basin kuno og may mga anak tong gipasuso. Mao nga kinahanglan yung mukaon aron makaproduce og gatas. Mo ba? In fairness ha, natouch sad baya ko? Imo tatong kita gaano kwarta si ni Tiago, mahal, para maipalit og gatas. Aha? Nga naman. Unsaon mang gatas? Para ihatag sa ilaga, para ipainom sa iyang mga anak. Ganun ka, mahal. Naglibog ko. Naglibog ko mukatawa ba ko o dili? Katawa lang, good mahal. Respektar ba? Di man gid katawanan mahal, uy. Wag gay lami.